sa Ginoo, makinig kayo sa Lucas 21 bersikulo 25 hangtod sa 28. Ug aduna unyay mga ilhanan diha sa adlaw ug sa bulan ug sa kabituonan ug diha sa yuta. Adunay kagul-anan sa kanasuran nga nagkalibog tungod sa ninaguok sa dagat ug sa mga balod. Ang mga tawo panguyapan sa kalisang ug sa pagpaabot sa mahitabo sa kalibutan kay mga tay-og man unya ang mga gahom sa kalangitan. Ug unya ilang makita ang anak sa tawo nga magaabot nga sinapwang sa mga panganod inubanan sa kagahom ug dakong himaya. Inig sugod kahitabo nining mga butanga, iyaha ninyo ang inyong mga mata, iahat ninyo ang inyong mga mata ug ihangad ninyo ang inyong mga ulo kay ang inyong kaluwasan nagakahiduol na. Mao kini ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Amen.